here. I will be here. If in the dark we lose sight of love, hold my hand and have no fear. 'Cause I will be here. I will be here when you feel like being quiet. Ganihan ka gahuwat? Medyo taod-taod na. Sorry kayo ha kung nadugay ko, napadyo ko gibuhat sa balay ay. It's okay. Kasabot na ko nimo permente. Basta ikaw. Ay, kasweet, uy. Salamat siya kay sa pagsabot. Dapat man jud mo sabton mga babae kay kamo ba naghatag na mo og kalipay o inspirasyon. Labi na nga naamo sa mga atubangan. Perti ka lindot sa mong bation. Basta naa mo. Kami po mga babay, grabe po kayo among bation nga kalipay, labi nagnaamo sa mga tubangan. Kana bitaw ang dili biganahan nga mudagan ng oras. Basta permi lang mag-uban. Kay ba baka lang nga grabe kayong kalipay nga nibalik na ka. O imo gyapon kung gitagaan og chance nga masakto ang akong mga nabuhat diha nimo. Tanan man pwede matagaan og second chance. Basta kay i-promise lang ninyo sa among mga babay nga dili na to ninyo usbon og inyong panindigan ng inyong mga saad sa mua. Salamat kay sa tanan kay bisag grabe kay ako nabuhat niya nimo. Imo hagapon kong gidawat sa imo kinabuhi ug sa kasing-kasing nimo. Tanan dili makatag-an sa dagan sa panahon kung unsay mahitabo. Basta ang importante kay makat-on ka kung unsay angay buhaton. Kay ang paghigugma sa tao dili binuang. Sakto ka. Kaya ang tinad-anay nga paghigugma sa tao dili dapat sayangon. Bisag unsa man ang mahitabo, ang importante nisukol mo sa mga problema nga moabot. Pariharagod sa nahitabo nato langga. Grabe kaya itong mga kasakit, mga problema. Pero ato lang gud gyapon ng gisuklan. Bisag unsa man ang mahitabo, ang importante nisukol mo sa mga problema nga niabot. Kay mauman ang naa sa atong kasing-kasing. Atong panaghigugmaay nga walay kahumanan. Maong swerte gyapon kay kunin mo langga. Kay bisag sa tanan akong nagian, andam gyapon kang dawaton ko. Ug higugmaon na walay kahumanan. I love you so much langga. I love you so much pud langga. By the way, nagstoryaanay na day mi niya og nagpasalamat na pud ko sa tanan niyang gihatag nako. Bisag unsa pa tong nahitabo sa mua before, iya lang gyud gyapon kong gisabot og girespeto ang tanan ako mga desisyon og mga makapalipay sa kuha. Kamisad. Lagi ni Suryahay na pag sa best friend. Ug pasalamat ko niya. Sa tanan niya nagbuhat na ako. Pag-iman ako. Isa kabaw ko sa iyo. Pero yatag yapang niya ang sabot. Pag-respeto sa mga desisyon na makapalipay po na. Di ba naman kay surprise nako? Asa naman? Excited na ka lang ga? Ay, kinsa may dili ma-excited ana ba? I will be here. Will you marry me? Yes, I will marry you. When you need to speak your mind, I will listen and I will be here. When the laughter turns to crying. Akong isa diha kanimo. Naandam ko mong sakripisyo. Ug
buhaton ang tanan na makapalipay ni mo langga as your future husband. Andam pud ko mo sakripisyo o buhaton nako ang tanan langga kung unsay makapalipay nimo as your future wife. Basta ayaw og hila kinig kasal na to langga ha. Mabalakan ako ana. Unsa na celebrity? Mao na ba yan nakasagaran na hitabo karon? Nabasa ko nung muhilak ang laki sa kasal, unfaithful ko no sa iyang asawa. Basta mo ni mong hinumduman langga na bisag unsay may tabo nato duha, dili na ko mabiya nimo hangtod sa hangtod. Mao pud di ang timan-i, nga bisag unsay mahitabo sa tong pagminyo, dili jud ko mobiya hangtod sa hangtod. I love you so much langga. I love you so much pud langga. I will be